Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigya po ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang magkaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit kyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Norma. Kaigalaan, ang atong magtatampo si Norma. Kaniadto sa bata, tudluan ta sa ginikanan unsaon pagtubag, pero inigdako na, masuko na kun magtubag-tubag. Mao ni akong bana, way giliatan ni siya, kusog kay mo tubag-tubag, bisag asang lugara, og kun ngano nga na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga panghitabo. Tumanon tagayod ang atong mga saan. Day, okay lang mo ang kanta, Day. So, si Mana, magabalik-balik ka, nanay. Ay pidi, ang kanta dili mo sikat kundi balik-balikon og tukar, bugo. Ato ba? Ha, makaayo din na si bike-bike, Day. Makaayo, Ano bye-bye. Ha? Suma, ikaw nagbalik-balik man ka grade 6. Wa ka kahibaw nga nakaayo na nimo. Nakaayo ka tao, nagkatabuang nakaayo na nako. Nahibaw ka. Nahibaw ka ha. Kung wa ka pa magbalik-balik o grade 6, di ka ka-graduate. Huh? Taon? Ipa-graduate na lang ka kay naluoy ng maestra nimo. Ang ano ko taon sa... Sige, gani kagbalik-balik sa grade 6. Keep ko, biya na mo. Maunang makaayo na sige balik-balik. Mao ba? Anya, akon mauna, tagay ta kwarta di ba? Mao ka diha ka nindot. Nangay ka na ko gahapon ha, karon mangayo na sad ka. Balik-balik ha. Bida, ikaw ringon nga nindo, tayo sige balik-balik. Kwarta be! Balik yun. Hoy, pide, kamo ba? Sige mo reklamo nga wa mo'y kwarta perme. Unsaon niyo pagkakwarta kung magsige lang magyampungan, dili mo mulihok. Bida nanay, nibawag na siyang gamay na itong lihok panington na ito. Unya, Tanaw ni mo na ako, nay, ha? Ipaningot ko, wa? gipaningot. Naglihok ko. Rasa ka gipaningot. Bida, kibaw na kanako, nay. Sus, pide. Bisan sa layo pa ka, nanimaho ka na. Tungkol! Sige na kong lihok, nay. Sige lihok, sige paningot, sige paningot, sige sa lihok, bida. Ay, bungot ni mo, pide. Nay. Nay! Hoy, asa ka, hoy! Kugihan sa kanino! Natural. Bantong na ni Maho po ka? Nga! Hanggaw tawahan na. Bisan unsaw, di kasabot. Bugo. Kinsa nay? Imong bada. Ay sus, tuo man ka ng pwede nay, gabudlat lang mataan na. Ambot bitaw Norma. Wa di ko kasabot nimo. Ngano man nay? Wa ko kasabot kung nganong na-inlove jud ka anang kanang imong banarong ng tawhana. Ambot og unsay naaanak. Naabaka nay awm sa itlog. Aba ka na nay, oy? Be, unsa man gyud na-inlove ba nimo anang pidi? Nga una sa tanan siga kay mata. Natural nga siga nagmatanay kay budlat man. Kita day kag insi ka budlat.
Uy, nganong naabot man ka ng insect. Tubaga akong pangutana kung nganong na-in love kayo ka ng imong bana. Unsa may naana niyang nagustuhan nimo. Nay, ang tinuoy, duwa jud ko ma-inlove anang tawhana. Napugos na kong pagigminyo anak, kay may pasalig man siya nga iya kong panggaon. Unya, gipangga ka. O gipangga man. Nganong naaw man. Nay, di na nanta magisgot anak, Nay, pi. Wala tay mahimo anak. Naminyo na manggit ko anang tawhana. Ako na lang dawaton kung unsa na siya. Bana na manggit na nako. Suwa na ko'y mahimo pa. Mo nang utong na lang Norma. Nakasabot kay ko kung ngano nakapangutan ng akong nanay bahin ni Pedi nga akong bana. Unsaon maguning akong bana, pasultiho ni mo murag abogado gyud. May kay mo tubag-tubag, bisay nagkalisod, pangutan-on ni mo tubagon lang gihapon ka. Unya. Pedi! Day! Nananuktok, so siya kinsa na. Oo, day! Siya ato, Brad. Sir, maningil ko siya ni Ma'am Norma Kidbonot. Kuan, kining ako asawa. Actually, unsa magi imong tumong og katuyuan sa akong asawa. Ha? Mahal ra ba na nako siya? Sir, mahal siya ng rice cooker yung giutan. Ang mahal. Iyang gikuhang rice cooker. Oh. Anong ningil mo ka? Ningil ko, sir. Ka na nangyautang ha? Giutang gani, sir. Bago mo ganito ningon nga iyang gikuha, wa utanga. Di lagi giutang, sir. Pagtarong ha? Ayaw ko binuangi. Kaya yung sulti na ko, iyang gikuha, wa niya utanga. Unsa man gyud tinudan na, gikuha o giutang. Giutang, sir. Unya, ano mingon mo siya ganina nga gikuha? Gikuha lagi, sir. O gikuha sa... duklon, karon ba? Pida sa demo, pida. May tabihan eh. Day, kanahan ng tawanan na eh. Mangilad ako, day. Ma'am, ikaw si Norma, ma'am? O ako, Norma. Ningil ko. Saan sa man? Katong gikuha ni mong rice cooker ba? Oo. Hala karon magsugod ay ato? O lagi, ma'am? Wa man ka magsulti dayon. Nagsulti bitaw ko, ma'am. Di man magtuo si sir. Makigalis man kay immoral lagi ko nung gikuha. Wani mo giutang. Sige naman mo, sir. Pwede hilom, oy, ayaw pagtingog. Bidawag nang yun siya klaro, day. Hilom lagi, ay lagi pagtingog diha. Ah, Pila to'y datahan, ha, dong? 750, ma'am. 750. O, ma'am. Pwede, tagay 750. Gusto ko kayo tinawan, sir, ma'am. O. Tagay, pwede. Hindi na kong tingog. Tagay 750. Patingog ko naman tani mo tuod, pero pabayro tani mo sa utang. Ayaw pagreklamo diha, tagay. Uy, kuwang man. Kanala lang, eh. Sa kalibo. Uy, kasukli. Sama ka dong, ha? Tagalis ka gamay reklamo. Ug dako reklamo. Saman, kumo kaya kong ihatang ni mo dong. Sa mood, wa ko ikasukli na, sir. Kahilong, liha! Day, ano sa man ta? May paliton ta para limpyo CR. Taxi lang ta? Ilang di ay taxi, murad siya kag na kay kwarta. Wala kong imong wa na kay imong kong ipapayad sa maningil tawag sa rice cooker. Mag-jeep ta, mag-jeep. Sige, mag-jeep, good. Norma! Ay, Nay! Mga tumustulon. Ay, dili na oy, sa Ayala rang ano man ta. Padaon ta ko ni mo ba may ipadako, may ipapalit ko? Ay, si Pedi na lang anak. Ako lang, nay. Unsa man na, nay? Ay, Unsa ba, nay? Palitik og napkin do kanang Unsa ba, nay? napkin Aw. kanang with wings. Nay, basig sa iyo taon kay. Dili na napkin imong ipapalit. Basig diaper. Nita jud kag bikil. Nita jud bikil ang bana mo, Norma. Ay, da, pasag diin na lang lagi na, Nay. Abida, oy, naunsa ba ito? Magpakatutuo na mo, oy. Nga naman, namutbot na ko. Ano napkin mo kung di mapapalit ka? Ngawa, nag-diaper man ka. Dami diaper. Ganong pasuluban jud ko nimo anang diaper. Sabi mo, oy. Sus. Unsa man gyud pagtuon nimo nako bata? Ha? Samot ka ba tanaw na, tiguang naman ka niya, mag-diaper, gug ka. Aritos dol-dol tinuod. Ang siya dol-dolos tinuod. Ay, kay kuan man, kanang dol-dol na ba nis bata? Mao nga, diaper tao ni siya. Unsa man gyud dapit nga duol-duol sa bata? Kuan ba na, di ba na, ang bata,
kanang gidayaperan. Wa pa man ipon oh. Wa, Nya ikaw, napadi kay ipon. duhan na lang kabuok. Aw, duha ka buok. Hapit na. Ang bata mo kamang. Oh, mukamang. Ikaw maglakaw, di ba mangupot na ka? Oh, ang sakit man kay nga So hawa. hapit na sad ka mo kamang. Hilom da pidi ay. Oo, gani. Kabudlatan ang mata mo. Hilom da pidi, pulos ka lang hinanggaw da. Anay ba o babo? Dukla ra gud na, Norma. Dukla na. Makalagot lang yun siya usahay ba, kini akong bana nga way buot, bisag way hinungdang istorya mutubag yun, mo na makasapot kaayo. Unya, kanisad laging naanad tagpangutang, nya mubayad man sad ko. Mangutang para sa importante kayong project, kay ang among kusina manggod, murag ka, hunlak ko na. Kay gabok na kaayo, mo nang ni-loan ko para sa among project sa kusina. Unya to, Magunsa pa din day. natay ko haong kwarta. Apil ko day. Hilom da pidi na ang ba ni murag kwarta. Matias di ba? Yung samle niya ako taon. Escort ako ane. Ay paraw, para na sa tong kusina ang kwarta. Kahunlak ko na ba yung kusina nato? Ha? Ay nalagsaba di abi sa paa sa di mo diha oy. Kuwang ka nang mas may nga kuyog na lang ka nako. Anya na pagtingog diha kay interviewhon ko para slinding ha. Dali na. Ako na yung manager ng mga lending company, no? May apply ka og loan worth 20,000 pesos. Sakto ba, ma'am? Yes sir. Okay. Mahimo ba mangutana ko, ma'am, kung unsa inyong source of income o pila ang inyong malimpyo? Kaning limpyo kayo yung payslip sir ha? Computerized mga gulgod. Mo nang limpyo kayo. Lagi pagtingog lagi di ko. Kadiyot lang. Imo na siyang bana, ma'am? Yes sir. Pwede o ako una siyang interviewon, sir? Patay. Pwede. Ikaw ba nagsabot at nga di ka mo tingog diha bukbukon tagi ko rin ang animala ka? Ang gikinahanglan manggod na to, ma'am, nga gawas nga ikaw ang mulon, doon na sa punta kay kumaker. Pero imo mo ka din siyang bana. Bana taon na nako sir? Siguro ka, ma'am? Taon sir oy. Surtiha ko. Ako yan. Basta, ma'am, ha, imo gini siyang bana. Puro duda minun ka sir. Ilis tabi. Ako yung manager. Ako yung manager diya niya. Ikay banas kong asawa. Unsa man? Naibukas kong asawa? Sulti, ibe. Sulti! Ulo man ang itawhan. Shh, ginag ka pagtingog. Hilom ko na. Abida. Ano masuko man ka, sir? Nangutan na raman ko. Oy, ako sa gusto niyo, ha? Kung sa gusto niyo? Tawagan ang guard, pagkausan ni sila, be. Sir, apil ko, sir. Imo mo ka ng bana. Oh, sir. Pues, disapprove ang inyong loan. Panggawas mo. Nagkapauli mo sa inyo. Guard! Pidi, magsukbagay tayo ni Kulis Boy, Pidi. Dali, animal ka, mangulit ta. Mangulit ta. Pero, day. Mangulit na ta. Mao ni akong problema. Nadiskasi na hinuon ang akong project. Wa man ma-approve ang akong loan tungod aning hinampak na kumpana. Makalagot kay ni siya. Unsaon ni nako siya? Oy, unsa man og kamo ang pasultihon? Duklon ko ni Norma. Salamat. Bam, good morning, di ba, Bam? Dong, good morning. Ate Jijel, good morning. Good morning, mga mama! Good morning, good morning! Thank you kayo sa inyong perming pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy permi ang mga bata nga moadto sa eskwelahan. Unya para sa mga dagko ang Don Pepe Dark Chocolate nga palit sad mo sa OBM, Diamond Yema Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami gyud kay na mga bata ang Paulitos Macaroni Crunch nindot kay na usap-usapo nato labi ng tasty fish cracker. Pero ato ning suan og Don Pepe Tablia ha. The best kay na niya dark chocolate, the best kay na. Ate Pres. Okay, ang sendo nato karong adlaw gulya. Si Norma, Ate Pres. Norma. Kaniyang problema, Ate Pres, kaniyang bana gon nga kanang murag
mga tarungan sa way katarungan niya dali mo init dili mo siya kuan Ate Pres dili mo siya ni brighting bataa nya sige mulalis man siya kay sige kuno siya balik-balik ta og grade 6 Ate Pres ug wa mabalik og grade 6 og di kuno balik-balik wa ka grade mo nang sige balik-balik og grade 6 pero may kay mudag lalis Ate Pres ngayon siya unsa man na maningil ko kuan sa kanang katong rice cooker unsa man na giutang na or gikuha siya giutang ni siya. Ingon sa kay gikuha ana. Sa wagoy lami Ate Pres nga kuan, iya gyud lalison. Iwion man niya. Iwion niya. Di maayo. Niya problema Ate Pres saom niya imbana. Ang imbes makalunata siya, giaway siya sa bana ang kuan manager. Saom niya Ate Pres be. Ikaw ba? Ari ta dire doon ako igiya niya no kung ari ka dire sa mga panultihon. Panultihon Proverbs 17 verse 7. Sama nga ang taong tinamod dili mamakak. Ang buang-buang dili usab mo sultig mga pulong nga undanon. Mo niya ha. Ay mga pulong. Ako pa nimo ma'am labi na doon kay mga transaksyon para ning mo loan ka ato ka mga lending companies or lending agency. Ayo sa dada. Silingan ba dadon? Ayaw siya dadagay na kay mga atubangon na kay tuyo nga magalang latag mga dagkong tao nga mga ika-istorya musagbat man siya. Di ang iyang baton bam kanang iyan lang warningan daan dong kani atong lakaw dong maone palihog lang taon ayaw pare ato mon loan iya pa itong gisultihan nga mao na man loan tagkuan iya na itong gisultihan nya ayaw lang taw sagbat dong sagbat niya siya ba na mo gyud anang mo sagbat na daot ang istorya plus ani nga kanang na ang may imbis makalunon ta sila okay lang tang manager kalat lang sagbat ngon limpyo kay buok sa to limpyo kay ang kuan niya sir ang iyahang payslip wagi na kay computerize na ilang payslip limpyo kay na sa lami ba iya yung kuan doon mao gani kung naa kay mga lakaw mga importante ayon lang siya dada gawas ko mo tumog simbahan kay basig dilit sa dito ka ako binuang kay naa man balay sa Ginoo pero kay ingon kay mga lakaw nga tinarong ayon lang siya dada bitaw ay na lang day may pa Pero para na siya ako rin kumikir mo ma'am. ikay kumikir speedrun lang day kumikir klaro pa naabo yun sa kapitol Ako garantor ako salig ako garantor. biudo Nya, naman di siya ka bayad, Pedro, ikay bayad. Ay duha kong sildo. Biro. payot kanang iyang kuan ingon ta makawa sa maayong katuyuan makawa sa maayong mood makawa sa maayong na transaksyon kanang ana mo parehayan na sa istorya Ate Pres nga sige dito po niyo ang bana nga asawa sa ingon dong dali ka hingoto pa ko tiwas Hingoto. Saan nag-inguto? Hingoto ko no. ang bana mo nun ginawa pero ang asawa mura lagwat sige panghingoto sa ato pa ang bana ang trabaho mayo no yang asawa dali kay tiwas ko panghingoto karabang simang simang ayaw na as maayo ug naa kay kanang naang mga unsay nga ni mga dagko nga lakaw importante labi na kanang ingon ani nga mahitungod sa inyong pamuyo ay lang tiyag dadaw ay lang ug mga mo kumpay ug tambog dadala dito mo pasaan sa bandol may pa May padadon. ako pero sa ko gulyat mula ka ugani ko dito ko magdadag boyfriend Ganun man. Ayaw ko stay. Mutana ka Ate Pres nga di ko magdadag boyfriend Ano man ko, no? di ko magdadag kag maibo ko lain di na kita salamat mo na ka titulo man doon Kuna ko ang puzzle, Tihon.